Tarantado yun yan. Ay. Go, Dalisay. Engkau konso tu layog. Ay mga away palungko ka mo. Bahala na sa kita. Scorer. Ay. Tarantado ko pa nga. Walang repair. Walang repair. Ayun ang mga agimat niyo.
Matuod man. Nagaw. Oh! Time! Wait, score! Wait, score! Oh, kabili mo. Score! Simple. Lakaw ang pandok mo. Score! Grabe mga pusta di gingayot ka. Kabawal nga mag-coach. Eh, pusta mambaga ako. Nalut ka na. Lumampas pa. Good. Traveling pa ngayon. Hindi ba tayo magsabay, magbaksak lamang. Baksag ka mo! Baba na mo! Tulog ba?
Score Score! 3-9, 2-9. Oh, iraro na, iraro, iraro. Namu. Diskarte yan, diskarte yan. We score! Ito kayo? 4-1. Antay. Darom. Score! We score! Kumali na, kumali. Hindi ako pusta ng Iloy. Ito ang lahat ng tao. Sus. Abay, men. Uy. Bilang, bumay lang na, bumay lang. We score! Ay, lumuwas pa. Oh, manitan ka mo sa baba. Mak, mak. Saan ka mo para patira? Luwas. Oh, yun na. Diskarte yan, diskarte yan.
Last one. Uni ako. Boss, swerte yung pa. Lalala ang 200 ko. Gis. 10 pesos. Eh, naabot pa lang. Tapos na. O, kamo naman nakawat naman. Ay, kamo naman nakawat naman. Uy, nakatulog naman daw. Yo! Dengan ano? Pa. Dengan ano? Tao mo na.
Tawag na 200 ko. Tumahali na ako. John! Susog na ka mo! Susog ka na! Susog ka na, John! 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 Stop na ni Intero! Susog na! Kita mo na sa ko, Johan Boss. Sunggan ako. Sa ibang manamakawat na. Ay, pick up ang magkaka. Kung ako suporta ako. Huwag mauli na ako. Basta ako dyan. Kala ka mo? Oto na, takarasal naman, takarasal naman. Ay, ano, nakapara naglalaba ka na. Ay, nagumawat sa ilong siya.